Kabahin na tulog ka mga boxing belt ilugan atol sa binukbukay sa Sugbo 2025 nga ipahigayon sa Pebrero 8 tuig 2025 mga kabombo. Kulbahinam sa ato pa thrilling mga kabombo. Kulbahinam thrilling kayo kining aksyon na ibabaw sa ring masaksihan onya pohon sa mga Sugboanon sa umaabot Pebrero 8 tuig 2025. Dinipahigayon ang maog binukbukay sa Sugbo 2025 ari sa SRP ni sa Nostar Hotel and Casino, Cebu City. Sa maog Triple Header Championship, tulog ka mga regional belt ang ilugan diin sa top supporting bout ilugan ang WBO Oriental Lightweight belt nila ni Filipino Young Prospect Rodix Piala. Boxing record na po ang daog o sa ang pildi o sa ang knockout. O Chinese knockout artist Yer Jalahasi Laye Bieki na po ang daog, duha ang tabla, 7 ang knockout. O niya atol usab sa maog binahugay sa Kumu o binukbukay sa Sugbo. Ang co-main event na masaksihan o balik sa mga Cebuano boxing fans ang away ni Kanhi Ala Boxing Stable Standout Genesis Asukal Servania. Permini ma-interview sa Bumuradyo kaniadto si Asukal Servania. Ang boxing record 35 ang daog, 4 ang pilde, 16 ang knockout. Kinsa makig binaluay og makabungog nga kinumo sa Chinese boxing prospect Akitiliti Tilijian. Siyam ang daog, 4 ang pilde, 2 ang knockout. Alang sa WBO Oriental Super Featherweight belt sa maong away magmanampuson bagkaha ni si Servania mga kabombo. Daghanig fans ka mga Sugboanon si Servania. Atong at nga ni o iya bang ipanimaos ang pag-knockout ni Tilijian sa atong kababayan nga si Virgil Vitor. By the dos ang daog, 4 ang tabla, 14 ang or 4 ang pilde, 14 ang knockout ni Virgil Vitor. Dihang nakaengkwentro sila ngatong July 24, 2024 mga kabombo. Atol sa main event, suwayan og langkat ni Japanese boxer Ryoto Owan. 13 ang daog, 2 ang pilde, 8 ang knockout. Ang ikuptan nga WBO Global Featherweight belt sa Koreanong boksingero nga si Yong Seon Kang nga dunay professional professional boxing record nga 20 ang daog. Iyay, di po basta-basta 20 ang daog niya usaray pilde. Nya sa 20 ka away, 11 ka buok ang knockout. Amo ni mga quality nga mga fighter mga kabombo. Amo ni mga quality nga fighter, mga expected quality nga fight ani mga kabombo. Ang boxing promoter sa maong boxing event mao si Dr. Wenli de la Fuente sa Ox KBDF Gaming nga nagkadayon nga panahon na para mabalik ang hilig sa mga Cebuano boxing fans nga mauwang boxing event nga anhi ipahigayon sa dakbayan sa Sugbo nga giilang nga boxing mecca of the Philippines. Nanawagan usab si De La Fuente sa mga Sugboanon nga suportaran ang maong kalihukan sanglit kung magbalampuson kini nagpasabot kini nga mas daghan pa unyang mga boxing fight samot na sa mga Pinoy boxer, Pinoy boxers nga ma-promote dinhi sa Sugbo. So maka-motivate ni sa mga boxer nga mag-training pag maayo mga kabombo og musikat ning maayo ang boxing diri sa Sugbo. Si Rex Waki Salud siya man toy boxing promoter kaniadto sa mga boksedor diri sa Sugbo pero murag niundang naman tingani pag-promote og boxing si Rex Waki Salud mga kabombo. So ang ni Poli mao ni si Kuan si Dr. Winley de la Fuente nag-promote og boxing diri sa Sugbo mga kabombo. Sige samtang sa pikas pod